Ato ning tubagon ang pangutana ni ma'am, pero di lang nato i-mention iyang pangalan kay ana na may picture na raw. Unsa daw tambal sa hangga na raw. Ang atong tubag ni ana, ma'am, mao ni og katong mga gustong masayod, mao ni ang atong tubag. Kung nakaila mo og piyo o kalong, ha? Piyo or kalong. Kana bang mura bitog alimango pero naa siya sa suba. Magkuha ka ni ana. Imo na siyang lutuon diha sa lata nga walay timpla. Diha sa daplin rapod sa suba lutoa. Ayaw sa kaldero. Sa lata, pangitag lata nga limpyo. Bisag dili na nimo sabuan, imo na siyang itak ang diretso, maluto man na siya, mupula man na siya. Dayon, kinahanglan nga walay nakakita nimo. Walay makakita nga nanguha ka, walay makakita nga nagluto ka, dayon walay makakita nga nagkaon ka og piyo. Sigurohon nimo nga adto sa mga mingaw nga dapit sa suba. Medyo lisod-lisod pero og gusto ta maayo mas marag sayon ra ni. Dili pwede kaldero kay mo mang bitbiton poli ang kaldero. Sa lata ra gyud. Hutdon gina nimo kaon. Tanan no kinahanglan way mabilin tipaka or mga tiil, mga kuko sa piyo or kalong. Hutdon nimo na siya og kaon. Mao na siya sikreto. Pero kinahanglan nga wala gyoy makakita aron nga dili masuhong. Daghan na kaayo ang ako ang giingnan niini nga sulay ni kay basin maulian ka gikaluy-an ra gyud nga naulian. Dili na budaghan. Mintras nga maupay pagsugod sa hangga. Sugata dayon niini nga mao nga tambal. Kaon dayon og kalong kanang way makakita. Pero balikon ako kang istorya ha. Sa suba man ka manguhag kalong, pagka makakuha ka, didto ra po nimo lutuon sa kilid sa suba, dayon hotdon nimo og kaon ang piyo or kalong, ang katong lata ilabay dito sa tunga sa suba kanang nay tubig aron nga maulian ka. Hinaot nga kini nakatabang sa adunay balatian nga hangga.